Okay, maayong gabi mga higala ang mga suki o mga pinalangga ng mga tigpaminaw. Dini sa tulumanon kini ang maayong balita. Usa kini katulumanon sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist nga magahatag kanatog paglaom sa kaluwasan. Nga bisan sa makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay, nabanhaw og miadto sa langit, nag-andam og matahom nga puloy-anan alang kanato og sa dili madugay mobalik siya aron sa pagkuha sa tanan nga mga iya. Kini ang maayong balita tulumanon usab nga nagapanuktok og mobukas sa atong mga salabutan og magahatag kanatog insakto nga pagsabot sa kamatuoran og kumplitong mga kasayuran, mga pasidaan og mga giya sa angay natong pagabuhaton karon samtang nagapaabot kita sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Kini ang maayong balita karong gabyuna pagadumalahon kini sa inyong mahigala. Brother John Dihito, kini usab si Brother Levi Clavis magaingon, mayong gabi og welcome ang tanan karong gabyuna sa tulumanon sa kini ang maayong balita. Higala, amo kamong gina-welcome karon sa ato nga tulumanon, ining usa ka oras nga tulumanon. Sa pagpadayon nato ngayon si Brother John alang sa opening prayer. Okay, mga higala, mag-ampo kita, mahigugmaon og dalang pana namo nga Dios nga naa ka sa trono kita sa mga langit, Ginoon inintak naa sa kagabhion, magpasalamat mi nga sa gihapon. Kini nga programa nagapadayon nga magapuga sa binhi sa kaluwasan dinhi sa kahanginan. Tuguti nga panalanginan mo kini nga programa o kining istasyon. Panalangin usab ang mga taong mga nagapaminaw. Dad-a sa kahayag sa kamatuoran ug ila unta o Dios nga masabtan ang imong pulong nga ilang ginapamatian. Ginapangayo namo kini tungod lang kang Kristo nga among matud nga Dios ug manluluhas. Amen. Amen. Okay, mga higala, amo kamo nga gina-welcome sa ato nga programa, atong tanan nga mga listener sa radio, kutob sa naminaw karong gabiuna, o kutob sa naglantaw sa ato nga live, dinhi sa ato nga Facebook, no? Kamong tanan, amo nga gina-welcome. Pwede na mo higalang makapadangat din hinamo og mga mensahe, no? Pwede mo makatext sa ato nga programa, para nga ato sang mabasa na may mga importante nga mga mensahe nga inyong ipadangat sa inyong maminahal sa kinabuhi. So text mo na mo ni Brother John aron ato ng matagad o niya alang sa atong mga viewers sab karon Pilipinas kon uban pang bahin sa kalibutan. Palihog no atong i-share mga higala ang ato nga programa para nga daghan sad ang makapamati, makalantaw o niya mapanalanginan sa ato nga tulumanon. So subliyo na mo among gina-welcome ang tanan niya atong i-follow kanunay higala aron ma-updated ta kanunay sa ato nga programa. Nya alang sa atong tanan nga mga tigpaminaw, atong tanan mga viewers, kung naamoy mga importanteng pangutana i-send na mga higala, or kung naamoy mga importanteng mga messages amo nang paabuton. Kunya atangin ninyo karong taon ang ato nga pagtubag sa pangutana kay mahigayon mo mga higala nga mo participate sa ato nga tulumanon pinagi sa pagpadangat pod sa inyong dugang tubag sa pangutana nga ato nga pagatagdon or pagahisgutan dinhi no sa atong programa. Okay, ato dayong pangumusta atong mga kaigalaan diha sa Kaduawan, unya atong gi-congratulate day ang ato nga mga newly baptized member diha, na bautismo kagani higala, atong crusade na human ka gabi baptism karon, nya karon pong next Sabbath magnapay alain usab nga baptism no. Anya niya si akong gi-congratulate si Arturo Maglasang. Kusa ni siya ka born again, anya naka-decide siya alang sa baptism. Anya niya po si Fragile Faith Garces. So, kalabanan na niya, mga kuha na sila, mga devoted Catholics. Anya
nakasabot sa pulong sa Ginoo. Niapod si Ila Lipalam, Jaima Lipalam, Jasmine Serapino, niapod si Sister Valentina Baga. So congrats sa Sister Valentina Baga. Wala ba siya undang pagpaminaw sa ato nga programa sa radio. Huwag palabyo niya. So may gabi ni mga Sister Valentina. Salamat sa mong desisyon. O niapod si Sende Serapino. So congrats sa inyong bag-o nga pagtuo diha kang Kristo, no? Inyong paghimo ng kauban sa pundok sa Seventh-day Adventist. Atong gina-welcome. Ani atong tagal sa higayon si Brother John alang sa paghatag sa pagtunol nga na kaninyo sa mga mainiton nga mga pagpangumusta, Brother John. Well, daghang salamat, Brother Lebe. Mga higala sa gihapon, welcome dinhi sa atong programa. Unya, kumusta mong tanan? Dalaygon ang Dios sa atong mga kinabuhi. Sa bisan unsa mang mga butang atong gilantaw sa unahan, unta mag-una sa atong hunahuna o kasing-kasing ang Dios. Tuguting bisan unsa nga mga butang nga atong panganduyon, mas mulabaw ang atong pangandoy pagpaduol diha sa Ginoo. Maayong gabi sa inyong tanan o salamat sa inyong pagsunod ni ini nga programa sa kahanginan. Okay. Ato ta dito magdugay higala ato ta sa pagtan-aw sa ato nga screen din hino, ato ning tagdon ang ato nga mga kahigalaan nga naglantaw sa ato nga programa karong gabi na dinhi sa ato nga live. Ato ning pangbasahon ang ilang mga mensahe nga gipadangat dinhi sa ato nga tulumanon. Okay. Ato na ning sugdan pagbasa, ato nakita dinhi si Sister Jimari Kalapuan. Salamat Sister Jimari sa imong paglab o pag-pray ni ini nga tulumanon. Okay, niapod si Lane of Keria. Mayong gabi, Kuya John o Kuya Libby, watching from Kinatarkan. So, thank you kayo, Sister Lynn. Salamat po sa mong paglab sa atong program. Salamat sa pag-pray. Niya po si Nathalia De La Rama. Okay, siya din good evening ninyong duha, Tay Libby, Brother John. So, good evening, no? Sister Nathalia De La Rama. Pwede po mo makapadangat higala og mga mensahe kay atong pangbasahon dinhi. Niya po ito nakita si Brother Ronilo Itang sa Saudi Arabia. Mayong gabi kaniyo, Brother John o Kuya Libby o sa mga kaigsuonan tigpaminawan at tigpaminaw sa mga nag-view nini nga program sa kini ang maayong balita. God bless sa tanan. So, good evening dear Brother Ronilo o God bless nimo diha sa Saudi Arabia. Niya po si Genuine Church of God has preachers preaching from Jesus up to present. The genuine, okay. Niya po si Moises Alex Liaban. Mayong gabi na usab kanatong tanan. Labi na ninyo, Brad John o Brad Libby, ang Dios unta maghatag kanunay kaninyo sa maayong panglawas. God bless. So, thank you kayo, Brother Moises Alex Liaban. Kanya ato po nakita rin si Brother Moises Alex Liaban ni apod siya gisen, no? Naglahab siya o nagpray kano sa programa. Ato po nakita si Brother Rufino Moreno. Salamat po sa paglab o pagpray, Brother Rufino. Ang Diyos po magpanalangin mo oban sa imong tibuok panimalay. Okay, sa di pa nato ipadayon og basa mga higala, ato sa ning tagdon ang mga kahigalaan nato nga naglab sa ato nga program. Isugutin tag naglab, nag-send sila og kanang mga heart, no? O niya, ang uban nag-like sa ato nga program.
Aritas mga naglab ni si J. Marie Kalapuan, to ani Saudi Arabia. Yang kaliwat ring kuan diri sa na-baptize no ang kapares ni Brother Johnny. O niya po si Nathalia de la Rama, Dodong of Tana, niasad si Celine Ruiz Mindaros, Luel Nodalo Estrira, niasad si Erix Sinoy. So may gabi dia dong Erix. Siguro lanog-lanog ron di atong programa no. May gabi dia sa imong mga silingan usab nga namati unya. Congrats sa mga silingan nimo nga na-baptize yun kaganina. Okay, niapod si Lane of Keria. Ato po nakita din sa Lane of Keria. Niasad si Abner Dualio, mensahe nga nagdilaab. Niasad si Jovelyn Edar de Sabilie, Joan Mingo Golyemas. Niapod si Pari Vidal Likigan, Nuna Hani Monterde Punay, og si Brother Ronilo Itang. Okay, arita diri sa Pikas Higala, aritas mga nag-like sa ato nga program. Niasad to nakita si Brother Mrs. Alex Liaban. Niya po si Jailaid Lucero Garciano, Aniceto Preselias. Niasad si Norlito Tagalog, Jimelin Jimenez Tikling, Judith Pipito Baring Store. Niasad si Lovely Diheto, Rufino Moreno, o Brother Ronilo Itang. So as of this time, mauni atong mga nakita higala sa screen, mga nag-love o nag-like sa ato nga program. Ni ato ning balikan ang pikas nga screen mga higala. Ni apod si ni minsay si Brother Ronilo Itang. Yes, but can I ask you, can you explain in biblical why did Jesus meet Abraham, the patriarchs, God bless? Okay, naman ko the genuine church of God has preaches kuno preaching. Okay. Padayon tayo higala sunahan, siguro si Brother John, kay basahon niya, Brother John. Okay, ugma ko na lang ni kuanon ba dilibi, kana na ang pangibanan ug basa diri sa akong cellphone. Okay no. Ato ta sa pagbasa higala sa pangutana nga ato nga tagdon karon, parang taas-taas tag oras. O niya, kamo di higala na amoy mga importante nga mga pangutana. So isenda dinhi kay amo nang tagaan og higayon. Inyong pangutana maunay ato nga tubagon no. Ani ay pangutana nga nindot kayo nga aton tukion karon nga gabi ni sa atong programa. Ingon dinhi nga usa ra man unta ang Bible. Nganong naamay mo ingon nga dili mo balik si Kristo? Naapoy mo ingon nga nabalik na si Kristo tuas China sa persona sa babae. Ang uban pod mo ingon nga umaabot pa. Asa okay. Asa kahay tuhuan makalibog no. Okay, salamat sa pangutana. Ingon siya din niyo kung utrog basa. Usa ra man unta ang Bible. Nganong naamay mo ingon nga dili mo balik si Jesucristo? Napoy mo ingon nga nabalik na tuwa sa China sa persona sa babae. Ang uban pod mo ingon pod nga coming pa, umaabot pa. Asa kay tuan nato. Makalibog no. Okay, thank you kayo. Muni ato nga saluan karong gabi. Kamo diha amo nga pinalangga nga tigpaminaw kung naamoy mga ikatampo niini. So makahimo mo sa padala og mga message no diri sa atong comment section sa Facebook aron ato nang mapadangat, ato nang mapadangat usab higala ngadto sa atong mga higala nga nangutana dinhi sa atong programa.
So unang mutubag karong gabi si Brother John, pero sali pa ni apod si Brother Felipe Dilaw. Mayong gabi so Brad Pipi. Mayong gabi no diha sa Anapug, San Remigio, Cebu. O niya po si Norlito Tagalog. Mayong gabi ninyo, diha Sir John o Sir Libby, na nianasad ko nagtanaw sa inyong live. Mangumusta ko ni Ma'am Bilin Hista, Ma'am Juday Abalye, o si Lumin Dilaw. Salamat Sir Libby sa pagbasa. God bless. Si Nanay Jolita ani diri sa Upper Himinsulan Church. Okay, si Nanay Jolita di ay nino kani diha lang nag-chat siya nag-send siya og message sa si Brother Norlito Tagalog. Iyan ni sigurong anak dito sa Camotes Island. So may gabi nimo diha Sister Tagalog, Sister Jolita Tagalog diha sa Camotes Island. O niya, may isang gabi ni Norlito Tagalog, no? Imong anak. Tanan ninyo diha nga naminaw, amo kamo nga gina-welcome. At kiniapod si Sony Sumayang. Salamat po si Brother Sony sa imong pag-pray kanunay sa atong programa o pag-love kanunay sa ato nga programa. Okay, mo padayon taon na sunan mo, tubag sa tos pangutana, pero karong taon-taon higala ato nang basahon sab ang inyong mga messages. So, ato nakita din po si Ricky Bersero. Mayong gabi sa diha, brother. So, good evening, Brother Ricky. Okay, Brother John. Okay, daghang kayong salamat, Brother Libby. Salamat po ining pangutana, no? Usa lang ka tao, pero nagdala og tulo ka pangutana. Mahitungod sa pagbalik ni Kristo. Kay naay ingon nga si Kristo ni abot na, ni balik na, pero sa katauhan sa babae, unya tuwa sa China. Ang uban pod mo ingon nga dili mo balik si Kristo. Unya ang uban sad mo ingon nga coming pa, umaabot pa. Asa ang tinuod ani makalibog no? Mo na iyang pangutana. So ang tinuod ni ana kanang sa Jesus mobalik pa or coming pa. Maunay tinuod. Pero kanang ingon nga si Kristo nimbalik na sa katauhan sa babae to as China, bakak na. Di ba? Ug unya kanang giingon nga si Kristo dili mobalik, bakak gihapon na. So ato ning proybahon aron mulig-on ning bakaka, kanang giingon nga si Kristo nimbalik na pero tuwa sa China, nganong moingon tang baka katong pruebahan sa Biblia. Mateo 25:31, 32, ug 33, ug 34 giingon, og inig abot sa anak sa tao. Kining anak sa tao referido ni ngadto kang Kristo. Uban sa iyang mga manulunda, siya magalingkod diha sa iyang mahimayaong trono, ug siya mahisama sa magbalantay sa mga hayop nga magalain sa mga karniro gikan sa mga kanding, ug iyang pagatapukon ang tanang kanasuran. Ang mga karniro sa iyang tuo, ang mga kanding sa iyang wala, but pasabot ang matarong ug dautan. Ug ang hari magaingod diha siyang tuo, umari kamo, mga dinaig sa akong amahan, panundan ninyo ang gingharian nga gitagana kanyo hangtod sa sukad pas pagkatukod sa kalibutan. Kanang giingon nga nimbalik na si Kristo sa katauhan sa babae, pero tuwa lang sa China, bakak na. Kaysa atong gihisgutan nga bersikulo, sa pagbalik ni Kristo, mulingkod siya diha sa iyang mahimayaong trono. Ug unya muuban ang mga manulunda sa langit, ang tanang kanasuran o katawhan iyang pagatapukon diha siyang atubangan, lainon ang usa gikan sa usa. Ug unya ang hari magaingo, ang hari moingon siyang tuo, umari kamo mga dinaig sa akong amahan. Kung si Kristo nimbalik na, nga naman, nga wa man na mahitabo na nga mulingkod siya siyang mahimayaong trono, unya ang tanang katawhan iyang lainon.
karnirog kanding, matarong og dautan. Unya sa 34 gingon nga, umari kamo mga dinaig sa akong Amahan, panundan ninyo ang gingharian nga tagana kan sukad pas pagkatukod sa kalibutan. Ngano wa pa may panunod sa gingharian sa Dios kung si Kristo nimbalik na. Unya ngano man nga tua magis China. Unya sa katauhan sa babae kunwari ang babae gisudlan ni Kristo mura sa sundang. Ang sundang dunay sakuban. Busa ang babae mo gihimong sakuban ni Kristo, unya adto mo puyo sa China nga dili man na mo gipamatuod sa Biblia. Kana siya bakak na nga si Kristo nimbalik na pero sa katuhan sa babae tuwas China. Pangalawa nga pruiba nga bakak na, pinadayag 22:12, tanawa ako muanhi sa dili madugay nga magadala sa akong ipamalo sa pagbayad ngadto sa matag usa sumala sa iyang binuhatan. Kung si Kristo nimbalik na, ngano man nga ang matag usa pagabalusan sumalas binuhatan, wa pa man hangtod karon nga paghatag og balo si Kristo sa mga binuhatan sa matag usa. Mauna nga bakak na. Sunod, sa pagbalik ni Kristo kung imong basahon ang ng Salonika 4:16 nagingon og 17, kay ang Ginoo gayud unya ang manaog gikan sa langit inubanan og singgit sa pagsugo og sa tawag sa punuan sa mga manulunda og sa tingog sa trumpeta sa Dios, ug unya ang mga nangamatay diha kang Kristo muuna sa pagpamangon. Ug kita nga mga buhi pang habilin kay lagi di man patay tanan igbalik Kristo na may buhi, pagasakgaon ngadtos mga panganod uban kanila sa pagsugat sa Ginoo dias kanginan sa ingon ini magapakiguba na kita sa tanang panahon. Kung si Kristo nimbalik na sigun sa ilang giingon, ngano lagi ang mga patay wa man mamangon diha sa ilang mga lubnganan. Muna nga klaro na nga bakak na. Kadto pong giingon nga si Kristo dili mo balik, bakak gihapon na. Ngano man, kay kung atong basahon ang Juan 14:1 ngadto 3, nag-ingon si Kristo, kinahanglan dili magkaguol ang inyong kasing-kasing, sumalig kamo sa Dios ug sumalig usab kamo kanako, sa balay sa akong Amahan aduna ditoy daghang puloy-anan. Kung dili pa mo ingon baunta ako kaninyo nga moadto ako aron sa pag-andam ug lunaalang kaninyo, nga kun makaadto na ako makaandam ug lunaalang kaninyo, muanhi ako pag-usab. Tan-awa di ka klaro sa pagpamatuod ni Kristo nga muanhi siya. Unya kana nag-ingon di muanhi, bakak na. Tandaan nato na ha. Karon ni apa sa dayong pagkayab ni Kristo ngadto sa langit gipamatud-an sa manulunda nga mobalik si Kristo. Tan-awa buhat 1:9 paingon sa 11. Og samtang nagtutok pa sila paingon sa itaas, tan-awa dihay duha ka tawo naglistig maputi, nga nag-ingon kanila, mga taong Galileanhon, kining nganong na nagtutok man kamo paingon sa itaas, kining Jesus nga gikuha gikan kaninyo mobalik raon niya sa sama sa inyong nakita siyang pagsaka. Ang manulunda nagpamatuod nga mobalik si Kristo. Si Kristo nagpamatuod nga siya mobalik. Ug tungod niya na kung naay nagpamatuod nga di mobalik si Kristo, bakak na. Ang sunod pangutana, asa may tinuod kay ang uban ningo pud kaming pa. Ang tinuod kanang mobalik si Kristo. Kanang kaming pa, wa pa mabalik, kaming pa lang umaabot pa. Mauna ang unsaman tinuod sa mga gipasabot dinhi sa Biblia nga mobalik gyud si Kristo. Mo man ay gipamatud-an sa balaang kasulatan, Pilipos kapitulo 3 bersikulo 20 nag-ingon, og ang atong pagkapumuluyo didto sa langit. Nawa dito sa langit. Og tungod niya na atong gipaabot ang atong Ginoong Hesukristo. Nga noon sa ta, ang atong pagkapumuluyo didto sa langit, og tungod niya na atong ginapaabot ang atong Ginoong Hesukristo. Nga naman, siya muanhi, mukuha dadon didto, mauni tinuod nga si Kristo mubalik
apan wa pa lang mubalik kaming panang. Mao ni ang gipasabot sa Biblia, dili nang nibalik na, dili nang tuas China, dili ingon di mubalik gyud. Kay kun imong basahon ang pinadayag 1:7, si Kristo mubalik siya ug makita sa tanang mga mata. Unya kamo diha nakakita na mo. Sila raman lagi kay tuwa ko ng China. Pagbalik ni Kristo, dili na ikataho-taho, dili na malilong-lilong nga numan, kay makita siya sa tanan nga mga mata. Dili na mo makaingon na namo nga Brother Libby, niabot na, nibalik na si Jesus nga numan, makita siya sa tanang mga mata. O dili sad may makaingon sa inyo nga Brother Primo maasin, kinini ang Brother Inting mahait, di na may kaingon sa inyo hang kinini ang parinimi hilig. Naana ni balik na si Kristo. Nganong di na may kasulti ana? Tungod kay ang tanang mga mata makakita sa pagbalik ni Kristo. So dili malilong na sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo, labi na muuban ang iyang mga manulunda didto sa langit. Ug sa pagbalik ni Kristo, pinadayag 22:12, magahatag siya og balos ngadtos matag usa sumala sa iyang binuhatan. Busa dili ka kalimbungan kung si Kristo nibalik na, nga naman wa pa man gani gibalusan sa ilang mga binuhatan sa pagbalik ni Kristo. Paghahatagan niya og balos ang matag usa sumala sa iyahang mga binuhatan. Tungod ni ana, mga kaigsuonan, kami magadasig sa inyo sa pagsusi sa balaan nga kasulatan. Kay kun atong gisusi ang balaang kasulatan, dili mahitabo nga mayanuyano, dili mahitabo nga madali-dali pa og limbong sa kaaway. Nganuman ato manang nahibaluan, busa ang pinakanindot gyud mao nga magsusitas kasulatan sama sa mga tumuluo sa unang mga panahon nga nangakabig sila sa pagwali sa mga apostoles. Apan sa ilang pagkakabig sa pagwali sa mga apostoles, dili na to inafara nila ang ilang gihimo, nagsusigyod sila sa balaang kasulatan aron pagsuta kung kadtong mga butang nga gikasugilon kanila tinuod ba o tan-awa kung atong basahon sa Buhat kapitulo 17 bersikulo 11, ingon ni ini ang gihisgutan 17:11 nag-ingon, og kining mga Hudiyo mabuot pa kaysa mga Hudiyo didto sa Tesalonika, kay kini sila midawat man sa pulong sa Dios uban sa bug-os nga pagkamasinabuton nga sa adlaw-adlaw nagtuon sa kasulatan sa pagsusi kung tinuod ba ang mga butang nga gikasugilon kanila. Una nga, ang importante gyud dili lang kay maminaw ka anang mga gikasugilon, ang importante ang pagsusi sa kasulatan adlaw-adlaw sa pagsuta kung tinuod ba ang mga butang nga gikasugilon kanila. Kami gani diri kanunay gyud nga nagadasig sa inyo nga magsusi sa kasulatan, maningkamot nga makatinil mog kasulatan, makapalit magani mog cellphone tagpila ka libo touchscreen, labi na gyud nga makapalit mog Biblia 600 kapin lang. Maliban ni ana nagdasig pagyud mi sa makadaghang higayon, gisulti na mo sa kahanginan nga ni apay gamay nga Biblia na lang nahabilin nga pwede na mo ning mahatag libre. Unya gihatag na mo ang cell number aron nga sayon ra pag-communicate ninyo nga nagkinahanglan mog Biblia, unya kami dire ang among himuon mangita na lami og mo sponsor para LBC or GRS ba or sa GNT ba aron nga makadangat diha sa inyo ang Biblia. Pero kining mga butang nga wa gid ni matagad sa mga naminaw tungod kay wa nila kinahanglan na ang Biblia. Tungod niini sa ilang pagkawala magkinahanglan sa pulong sa Dios,
hinungdan nga daghan ang nahikawan sa pulong sa kamaturan, pulong sa kaluwasan. Tanawa, buhat 17:17, balaan na sila pinaagi sa kamaturan. Ang imong pulong mao ang kamatuoran. Ang pulong sa Dios kamaturan, ug nagpamatuod nga si Kristo mubalik pa. Dili kay dili mubalik, dili kay nibalik na to alas China, bakak na. Ang importante, nasayod ta sa kamaturan nga si Kristo mubalik, ug sayod ta sa iyang pagbalik, maghatag siya og balo sa matag usa sumala sa iyang mga binuhatan. Pinadayag 22:12. Pero kining tanan, mapalig-on lamang, masiguro gyud nimo nga insakto og tinuod ang mga butang nga imong nadungog og nabati kung imong gisusi ang kasulatan adlaw-adlaw sama sa unang mga nangakabig sa una. Apan subo kayo nga pamalandungon nga bisag i-offer na nga ihatag ang Biblia, daghan paghapon ang dili interesado. Ha? Nga naman, wa nila kinahanglana ang pulong sa Dios. Apan mo abot raon niya ang panahon sa ilang mga pagmahay. Tanawa ragod sa Amos 8:11 ug 12, ania karon ipadala ko sa yuta ang kagutmanan ni kauhaw, dili kagutmanan o kauhaw sa tubig kundi kagutmanan sa pagpatalinghog sa pulong sa Dios. Moabot ra ang panahon nga ang tao uhawon o gutumon sa pulong sa Dios, pero karon bisag ihungit pa sa iya ang atubangan ang Biblia, dili ra gihapon. Karon ipadalaman sa Ginoo ang kagutom ug kauhaw, dili sa pagkaon ni sa tubig kundi sa pagpatalinghog sa pulong sa Dios, ug matud pa og sila dili makakaplag. Moabot di ay ang panahon nga ang pulong sa Ginoo dili na makaplagan sa tao, pero karon gibaliwala lang sa tao. Well, ig-abot unya ni anang panahon ni anang tungura unsa may buhaton sa mga tao. Nag-ingon sa 12, og niadto unyang adlaw ang mga tao manabok gikan sa usang dagat ngadto sa laing dagat, gikan sa amihanan bisan pa ngadto sa timugan sa pagpangita sa pulong ni Jehova, apan sila dili na makakaplag niini. Moabot ang krisis sa pulong sa Dios. Ang tao from port to port mutabok sa laing dagat gikan sa amihanan ngadto sa timugan, gikan sa sidlakan ug kasadpan, mangita sa pulong sa Dios, mangita sa mga taong nagdalas maing balita, mangita sa mga taong nagsulti sa pulong sa Dios, pero ang gisulti sa Biblia matud pa dili na sila makakaplag pa niini. Busa pahimusli higala ang pagsusi sa pulong sa Dios. Kay ang tinuod ni mao nga si Kristo mobalik pa, coming pa. Unya mahibaluan mo kay sa iyang pagbalik, makita siya sa tanang mga mata, unya siya naa ibabaw sa mga panganod, ubanan siya sa mga manununda, naglingkod siya sa iyang mahimayaong trono, ug unya ang mga nangamatay, mga banhaw sila. Mga kaigsunan, ayaw kaguol kung moabot ang kamatayon, kay dunay paglaom nga mubanhaw sa mga nangamatay nga mao si Ginoong Hesus. Mga kaigsuunan, hilabihan kanindot o katinaw ang pulong sa Dios nga inyong ginapamatian. Busa si Kristo wala pa mobalik, kaming pa kay niya pa sa iyang pagbalik ko. Juan 5:28-29, ayaw kamo kahibulong niini kay ang takna nagsingabot na nga ang tanan nga anaa sa mga lubong managpakabati sa iyang tingog, og ang nanagbuhat og maayo managpanggula ngadto sa kinabuhi, og ang mga nanagbuhat og mangilad managpanggula ngadto sa pagkahinukman sa silot. So dinhi makita mo nga ingon niini nga senaryo, ingon niini nga eksena ang pagbalik ni Kristo, ang mga nangamatay manggula diha sa ilang mga lubnganan. Tungod niini mga kaigsunan, nagadasig ang pulong sa Dios. Sumala sa Herbihanon kapitulo 12 bersikulo 1 ug 2 nag-ingon, busa ginalibutan man kita sa mabagang panganod sa mga saksi, iwaklita ang tanang sala nga nagapiit pagbugkos naglikos kanato,
og dalaganon tang malutayon ang lumba nga atong ginaapilan nga magatutok kang Hesus nga mao ang maghihingpit ug mag-uugmad sa atong pagtuo. Napakanindot, looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith. Higala tutuki si Kristo, pangitaa si Kristo, alagara si Kristo, himoa nga imo siyang dawaton og pasudlon sa imong kasing-kasing, kay usan ni ana kapanahon si Hesus mo balik diha ibabaw sa mga panganod ug masaksihan unya sa tanan sa pagbalik sa atong Ginoong Hesus. Karon kadtong mga tawo nga wa maandam sa pagbalik sa Ginoo, unsa may ilang himuon og buhaton? Lucas kapitulo 23 bersikulo 30 nag-ingon og unya musugod sila sa pag-ingon ngadtos mga bukid, ngadtos mga bungtod, tabuni kami, tumpagi kami. Mauni ang ilang mga pangindahay, mauni ang ilang mga pangalyupo sa pagbalik ni Kristo nga wa sila maandam. Magpakiluoy sila, "O rock down, fall on us, cover on us." Nga naman, dili sila takos ug makaako sa pagtan-aw niya ng kordero sa Dios nga nagalingkod diha sa iyang mahimayaong trono uban sa tanang mga manununda sa langit. Kanus ani may tabo sa pagbalik unya sa atong Ginoong Kristo. Pero puabot na ang panahon nga wa nay taong makakaplag sa iyang pulong nga naman. Kay wa na may tugutan unyang magwali, wa na may tugutan magdalag Biblia. Makita nimo kung unsa ka krisis sa atong gisgutan sa 8:11 sa 12 sa Amos nga ang mga tao mutabok gikan sa usang dagat ngadto sa laing dagat. Sila magikas miyanan ngadto sa timugan, mga tabok nga sa laing dagat unya mangita sa pulong sa Ginoo pero dili sila makakaplag. Panahon karon higala nga patalinghugan mo, pangitaon mo ang pulong sa Dios kay makaplagan nimo. Ngani sa adlaw unya sa katapusan kung nimong basahon ang Proverbio 1:24, nagingon, "Ako nagtawag apan walay tawo nga nagtagad. Akong gibayaw ang akong nga kamot apan walay tagad kanako." Unya nagingon, "Ako ay ilang gisalikway ang akong pagbadlong kanila. Ako sab mo katawa sa adlaw sa ilang pagkaalaot." Sa 28, nagingon, "Og sila magapangita nga masingkamuton kanako, apan sila dili makakaplag kanako." Nining panahona, giayra na sa Ginoo, gibalibara na ang tawo nga buot manginahanglan nga maluwas, buot mo alagad sa Ginoo, kay tapos na ang panahon. Wala na'y kahigayunan paalang kanila. Hinumdumi ang nahitabo panahon sa lunop. Sa wala pa ang lunop mahitabo, ang mga tao ginasultian, ginawalihan ning Noe, nga kun imong hunahunaon, matawag nimo the great preacher. Nga naman, pinili si Noe. Ang Diyos mo'y nagpili kaniya nga mahimo siyang preacher, mahimo siyang magwawali, sultian ang mga tao nga dunay paghukom ni ining kalibutana nga maang lunop sa tubig, apan sa dili pahimuon ang paghukom sa Dios sa kalibutan. Kinahanglan ang mga tao magbagong buhay sila, o kinahanglan ang mga tao magbuhat og arka, kay muabot ang lunop og pinaagi sa arka ang tao maluwas sa lunop. Apan gidumilian gini sa tao, wala ang tao nagtagad niini, wala mausab, wala mabag-o ang ilang mga kinabuhi. Pag-abot sa tukma nga panahon nga ang kalibutan pagalunupan sa Dios, ang mga tao gusto na nga mga luwas, nanagan na sila ngadtos mga bukid, ditos bukid di nahamutang ang arka ning Noe. Ang tanang mga panginlaba, ang tanang mga pagpakiluoy, ang tanang pagpaila, mga pagsinggit, mga paghilat, nga unta sila pag-aablihan sa pultahan sa arka, kay manulod sila, kay mutuon na giwalin ni Noe, apan wala giusa kanila nga naablihan aron makasulod, kundili silang tanan nga laglag. Ang ilang pagkalaglag dili tungod kay sila wa kahibaw, wa makadungog, wa masulti. Nakadungog sila, nahibalo sila, nasultian sila, pero nganong nangalaglag sila,
tungod kay wa sila magpatalinghog sa pulong sa Dios. Sa samang pagkaagi ang kalibutan, paghukman sa Dios dili pinaagi sa lunop sa tubig. Sa ikaduha paghukman pinaagi sa linaw nga kalayo, din ang mga butang ning kalibutan na mga tunaw sa kalayo. Sa dili pa kana mahitabo nga kining kalibutan na matunaw sa kalayo, ipawali una ang maayong balita nga kun sa dihang madungog na ang maayong balita, dili nato pagpagahion ang atong mga kasing-kasing. Sumalas gihasgutan sa Hebreos 3:15. Mga kaigsunan kog mga kaigalaan, unsa ang inyong paghunahuna? Unsa ang inyong pagpamalandong may tungod sa pulong sa Dios? Ha? Inyo bang gipangandoy nga maanda mo sa pagbalik sa Ginoo? Si Kristo mo balik og unya ang iyang balikan. Ang tanang tao mo balik siya, pinaagi sa tanang tao kay hatagan niya og balos ang matagusa sumala sa iyang binuhatan. So sa adlaw unya sa katapusan kung malaglag ka, kana kay maoy imong gikinabuhian karon. Ug sa adlaw sa katapusan maluwas ka, kana kay mausay imong gikinabuhian karon. So magpili ka sa imong kahimtang karon, sa mga magkinabuhi ka alang sa imong ikaluwas o magkinabuhi ka alang sa imong ikalaglag. Salamat nga nakasabot ang maong nangutana uban sa tanang mga naminaw. Unta higala imong patalhingugan ang pangindahi sa Dios. Nag-ingon ang Santiago 1:21-22. Busa lugurin ninyo ang inyong kaugalingon sa tanang buling ug sa naghingapin nga pagkadautan, ug dawatan ninyo sa kaaghop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. Higala dawata ang pulong sa Dios nga imong nadungog ug nabati karon, arang makaluwas yung mga kalag. Nagingon sa 22, hinuon tumana ninyo ang pulong ug dili kay magpaminaw ra kamo nini nga sa ingon ginalimbungan kamo sa inyong kaugalingon. Okay, salamat kayo sa inyong pagpatalingog sa pulong sa Dios. Mabuhay kahigala. Si Brother Libby maghatag og dugang pagpatinaw o pagpasabot sa inyong natinawan ug nakasabot na nga mga sa pulong sa Dios. Okay, Brother Libby? Okay, daghang salamat, Brother John. So, ato sa ning tagduno atong mga kaigalaan nga atong nakita sa screen, ato ning basahon. Okay, ni si Milios Silasol, salamat sa paglab o pagpray. Niya po si Mrs. Alex Liaban, alang sa nangutana, dili ka maglibog kung mubasa ka sa Mateo Kapitulo 24. Salamat kay Brother Moises. Niya po si Ginalyn Lumuntad. Salamat po sa paglab, sister, o pagpray sa ato nga tulumanon. Niyasad si Brother Pipi Dilaw. Salamat po sa paglab o pagpray, Brother Pipi. Ato ning tanawon higala ang bag-ong nakita nato nga naglab o nag-heart, naglab o nag-like. Atong nakita si Brother John Michael Cinco. Niya po si Sister Robelin Liken Villaganas Necesario. Nuna. Okay, Mads, maayong gabi sa inyo diha. God bless ninyong tanan. Naamuron sa Isla Silutungan. God bless you and thank you for viewing. Okay, niya po sinunahan ni Monterde Punay. Ato sa nakita din si okay, ni Asmilmar Escalicas, niya po Giso Tony Buok. Ato pong nakita din si Rolly Codira, si Kiana Faith Etang, niya po si Ricky Bersero, Jerry Lamuntad. Okay. Diritas mga nag-like. Ato po nakita si Brother Gerardo Lobitania. So, maayong gabi niyo, Brother Luloy. Dade, maayong gabi diha dade, Brother Mami Banji, ug sa inyong mga kabataan. Asa mo karon? God bless you nyo. Keep safe. Murag sa Capitol Center siguro sila ka simba karong adlaw. Niya po si Pastor Pedro Golina Rosales sa Masbate ni. So may gabi ni Pastor.
niya po Judith Pipito Baring Store, niya po si Ricar Linggamin, niya po si Brother Johnny Mainit, may gabi niyo Brother Johnny, niya po Plinius Jezebel, so thank you kayo. Niya maadto ta mga higala sa paghatag og dugang tubag sa pangutana ato ning sublion og basa. Ang pangutana ingon sa dining usa ra man unta ang Bible. Nganong naamay mo ingon nga dili mo balik si Hesukristo? Naapoy mo ingon nga nabalik na tuas China. Personas babay. Uban pod miingon nga coming pa asa kahay tuhuan makalibog no. Tinod na og di kita magtuon og ayos Biblia maglibog kita. Pero atong gitun-an ang balaan na kasulatan kung unsaon pag-ila sa matuod nga Kristo nga mobalik sa kalibutan, dili ta maglibog mga higala. Kay gitug-an na sa balaan nga kasulatan. So sa Biblia, gitin-aw man nga mobalik si Ginosos. Uban mingon din ako na mobalik. Doon na bitoy ingon ana nga din ako nang balik si Kristo na balik. Pero muna ilang gitudlo. Gisgutan ni Brother John nga kanang pagtudlo adi ginasakto. Nga naman kay ang Biblia nagsulti man nga mobalik si Kristo. Klaro ana tanawa sa Juan 14 bersikulo 2 ug 3. Nagingon si Ginosos nga didto sa balay sa akong amahan adunay daghang mga lawak. Asa man balay sa amahan? Siyempre taas langit. Siya moadto ako aron sa pag-andam og dapit alang kaninyo. Og sa mahiadto na ako makaandam nagdapit alang kaninyo, mobalik ako og pagakuhaon ko kamo aron nga kundiin gani ako atoa usab kamo. Klaro na Ingon si Jesus nga adto sa balay siyang amahan taas langit. Ang purpose kanang miadto sa dito kay ang mga tao nga gustong moadtog langit iyang andaman daan didto og puloy-anan asa gani nagiandam tuas balay siyang amahan tuas langit giandam na ni Ginosos. Unya ang Biblia nagsulti si Ginosos bigod mo na mong anak. Ingon siya makaandam na gani ko mubalik ako pag-usab. Makaandam na siya mubalik sa pag-usab kisa na mong anak. Si Kristo gyud siya mubalik ako kada word ako. Klaro kay na siya gyud mismo ang namulong anak. Unya unsa tuyo siya pagbalik? Aron kuhaon ta niya dinhi. Dalhon ta asa mo ta dalha? Siyempre didto sa puloy-anan nga iyang giandam alang kanimo og alang kanako higala. So sa Biblia gitin-aw gyud nga mobalik si Kristo. Og naa may magtudlo nga di balik si Kristo baka nga naman kay ang Biblia man maoy sukdanan sa kamaturan. Sukdon man ta din his Biblia. Kung ang ato ang gipantudlo nahiuyon ba sa pulong niya wala ba? Pag nahiuyon na kontra gani kasumpake gani siyang pulong di gana sakto. Busa kay ang gisulti sa Biblia mo balik man gid siya. Unya nay nag-ingon nga di mo balik. Wagi kapasar na. Wagi na mainsakto. Insakto ng pagkasayo pa. Tanaw na itong Biblia be. O si Kristo bigod na mulong nga mobalik siya. Ako ba sana? Dini sa katapusang libros Biblia, libros pinadayag. Sa katapusang kapitulos Biblia, kapitulo 22 sa pinadayag. Wa na'y kapitulo 23. Kining kapitulo 22, dunay 21 kabuok bersikulo ani. Anya imo ning divide yon ang 21 divide by 3 equals 7. So sa ato pa kada 7 ka bersikulo mahigala na ay gisaad si Kristo nga mabalik. Siya mismo nagsulti. Ako basaw na? Pili mo rong 7.
Aton tanawon sa bersikulo 7, miingon si Jesus, hapit na ako moabot, bulahan ang mga tao nga nagatuman sa mga gipang-ingon sa Dios nga nasulat niini nga libro. So nagsulti si Kristo siya, miingon si Jesus, siya gud mismo imingon. Dili kay ang leader sa simbahan. O sa ang leader sa simbahan may tuntuhan nga maingon gani nga di na mabalik si Kristo, tuo na yun ta. Ang atong tuwan si Kristo, ingon siya, miingon si Jesus. Nayuban miingon nga si Kristo ning balik na babae, sa personas babae. Awa mo na magsulti ng Biblia na mabalik si Kristo, babae na ang persona. Wala Atong tanaw na para na to. Hapit na ako moabot, bulahan ang tao nga nagatuman sa magipang-ingon sa Dios nga nasulat tini nga libro. Kasi bulahan pagbalik ni Kristo ang nagtuman, dili ang nagsupak. Ikaduhang hutong sa 7 ka bersikulo. Sa bersikulo 22, bersikulo 12, manito mabasa. Miingon si Jesus, ninapoy miingon si Jesus, paminaw kamo, sa dili madugay, mubalik na ako, og dadon ko ang ganti, nga alang sa matag usa, sumala sa ilang binuhatan. Pagbalik ni Kristo, gantihan ang tao. Ang mga matarong, gantihan og kinabuhi ko'y katapusan dalos langit. Pero daotan ang iganti niya, impiernos kalayo. Katapusan, dinis bersikulo 20. Si Jesus mao ang nagpamatuod, gitugan yun ni San Juan, Si Jesus mao ang nagpamatuod sa tanan nga mga nakasulat dinhi. Miingon siya, tinuod gayod nga hapit na ako mobalik. Miingon usab ako, hinaot pa Ginoong Dios, balik na. So ning response si San Juan, niingon si Kristo, tanan nasuwat daw dinhi, dinis pinadayag. Ingon siya nga, miingon siya nga, tanang nasulat dinhi, nagapamatuod na, ang nagpamatuod mo si Ginosos. O ang isulti ni Ginosos, ingon siya, hingon din si Ginosos nga, tinuod gayod, nga hapit na ako mobalik. Hingbaw si San Juan, ingon siya, miingon ako, hinaot pa, Ginoong Dios, balik na. Okay, dinhi ato makita, nga tulo ka buok bersikulo, gisod sa kapitulo 21, nga nagsubli-subli sa pagsulti nga hapit na ako mobalik. Mobalik yun si Kristo mga higala, ning kalibutan na, pero hapit og wa isulti og kanus anang hapita, wa isulti kanus anang adlawa, unsa nang buwana, unsang tuiga, unsang adlawa, unsang orasa ang pagbalik ni Kristo nga ning kalibutan na. Mubuto lang siya higala, siyang pag-anhi. Wa magsulti nga di na siya mobalik siya. O niya, sunod, doon ay maingon nga, ning balik ko nos Kristo, pero sa personas babae dito pag China, tinuod mo na, bitaw no? Nabitaw pundok nga nagwali ana, kanang Church of the Almighty God. Mag-house to house na sila. Doon ako'y nahibalag usas mga panday. Gibabustadihan di ay anang grupuhan ay mga babae kuno nag-uban ay po mga laki. Nato silang balay, masilingan, gitudloan ko no nga, ana lang ko no magpundok sa balay, ana lang magsimba. Niya, mula gina nga, ang ilang Kristo kuno ni balik, tunas China, ay balik dito. Ako ning gi-search sa Google karon ay punto niya akong nabasahan. Ingon din niyo, kini nga grupo ba, nga Church of the Almighty God, kay magsuro-suro ni abot ba ganis mabuli? Abot tibi sa NASA, nasla mga misyonary. Kanya, yung gisulti din ni matod pa sa Google, the group believes that Jesus Christ has been incarnated as a Chinese woman. Kini nga grupo nagtuo nga si Ginoong Kristo kuno has been incarnated. Nagpakatao siya sa Chinese woman. Babae na. Insect nga babae. Muna ilang pagtuo. Ingon din nga the group kuno believes that divine revelation has identified a female Christ
who will reign over a new age in which humankind will be judged and the only believers will survive. Ilang gipamato din nga kinilamang grupo ha, nagtuo sa langit nung pagpadayag na identify nila nga ang gitawag og female Christ kinsa mauni maghari sa bag-ong makatuigan sa makatawhan og ang og kini pagahukman og ang mga tumutuo lamang maoy makasurvive sa adlaw sa paghukom. Muna lang pagtuo. Pero ambot ka naman po yung mutuo, no? Kalabanan ng mutuo katuyong wa gyud makatuon og Bible. Wa makabasag Bible ba? Wa gyud mabasa sa Biblia nga mubalik si Kristo dinhi sa dagway sa babay. Sa ma-incarnate siya mahimong babay. Wa. Unsa na siya? Kinaugalingon na nga mensahe ni ana nga pundok. So dili angay tuhuan. Aton tuhuan si Kristo mabalik. O niya mabalik siya way pitsang gibutang ang atong buhaton mangandam ta mga higala. So ni as PBGN mainit, no? Paano magitay time sa di pahingpit tapuson atong panahon atong pamation ng atong theme song. Mga higala, magampo kita, dalang panan ug magkagahom nga Dios, dagang salamat sa kalampusan sa imong pulong na paabot sa igulog sa nagapaminaw, panalangini silang tanan dad-adi as kahayag sa pagsabot. Salamat sa imong pagtubag sa imong pagampo, pagadawaton mo kini tungod lang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manuluwas. Amen. Okay, sa ngalan sa tulumanon sa kini maayong balita ug kaniyang tanan ang mga sukig pinalanggan tigpaminaw. Sa ngalan sa Brother Isaw dihito, Brother Joel Terana, kini mahigala, Brother John dihito, kinusab si Brother Libby, magaingon kaninyo, daghang salamat ug maayong gabi kanatong tanan.